Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Jerome. Bay, nakakita ka sa bagong transfer eh. Uwa ba, bay? Ako sa kong kakita na. Ato pagkitaon, para mamasan niya itong bulihon. Sabay. Sige. Tag-ano na ako. Nanasan mo na una-una ang kabuang sa? Oh, someday, kami pa. Ay, ambot ninyo. Kanusa pa ka mo magabaan na ninyong kalaki, no? Madlong nga raguning best friend ni mo, bay? Jayan, sagbi na lang gud mi. Wabi daw ka na mo abil-abil la. Mang stay put ka diha, ha? Kay pangitao na mo ang bag-ong victim. Ikaw na yung bagong transfer din eh. Oh. Tiyasag na ano mo eh. Bye-bye, murag sobra na mo sana. Babae ba na? Sus, tuong kag babae. Kasi nga ano mo? Bay, sakto na lagi. Saman, di ka tubag? Kailan? Kaila, tana? Oh, asaban mo? Ako ni bahala niya, bay. Tana? Salamat ngayon mo kung gipalayo nila. Palayo atong mga tawhana. Bulihon na ka doon nila. Ngano? Ikaw? Dili ka usa nila? Ha? Usasad kanila sa mangbuli sa mga tao nga dili ka maong masukol. Pero, isogra kung daghan mo. Unsa? Pero tanaw na ko ni mo. Napaka-chance ka mausab. Nahibaw ko nga dili ka parehas sa kasalbahis nila. Gilawas ko ni mo. Thank you, ha. Kaila di ay ko. I'm Jerome. Amigo na to, Jerome, ha? Nga nung di man mawa si Kayla sa una-una. Siguro tungod kay karon ba ko nakasugat og tao nga mauna gani gibuli, pero giday gihapon ko. Bisag naibaw siya nga kauban ako ang mga nangbuli niya. Lahi sa gid ka Kayla da. Nakuryoso na gid hinuon ko nimo. Nido nga lagi kag uli na ako. Dolo mo kayo ninyo. Maong ihatod na ka. Asa di inyo? Secret? Arty, ha? Kung magsige kag uban ako, basig may bong ni mong mga amigo, ha? Basig kung siya naon nila. Nakabantay man ko nga sige mag-uban. Pero patil gid na tubihan na eh. Kung dili pa, magduda na gyud ko nga nakagusto ka niya. Hoy, harsh kayo ka. Tinuod sad. Pero, bisag di siya gwapa. Di siya sama sa ubang babae. Sure ka? Panguyabi ko na ba? Tanawang tag lahi ba gyud siya sa ubang mga babae? Ha?
Nanguyab ka na ako. Nga naman, ako'y natripan ninyo? Ha? Dili, oy. Ganahan lang yun ko ni mo. Sigurado ka? Wa ni sagol binong ang imo? Wa kaila. Seryoso ko ni mo. Sige. Ha? Tinuod? O, Jerome. Gisugot na tika. Yes! Abi na kuglain siya sa ubang mga babae. Pariharam lagi. Nisugot man na yan nga imong ipanguyaban. Nagtuo sa ko nga mo balibad siya kay bago ra ba aming nagkaila. Nagtuo tayo na siya nga naay makagusto siyang dagway. Buwagin na ito ba eh. Ugsultis tinood nga gisuwayan rin mo siya. Bay. Jerome, hilom lagi kay karon. Nakay gustong isulti? Wa. Ganun, murag di ko ganahan pakibuwag niya. Padayon ang nagikanin ako, no? Tuod di ay, suod makayo mo ni Jayan, diba? Oo. Ako siya ang best friend. Ganun man. Feeling man gud nako. Dili kay best friend ra yung pagtanaw nimo. Feeling nako, nakagusto siya nimo. Ha? Uy, imposible na eh. Dugay naming amiga. Ako gina nga. Kung nagtuo ka nga nagsalos ko, nasayop ka. Kaya na. Jerome, ayaw kalimot lang Sabado ha. Ato sa bahay. Oo. Birthday mo din mo, no? Yep. Magparty ta, ana. Okay. Sige. Tuod ay, nahibaw na si Kayla sa tinuod nga, gipanguyaban lang nimo siya kay imo siyang gisuwayan? Wa. Nakibuwag ko niya, pero wa ko mahatag orason. Okay. Lain man gud siya, tinanawan ako gud. Ha? Salamat sa mong pagbisita din is bahay, ha? May problema eh. Pero, di na ako magdugay ha, kay birthday ni Jayan. Kila? Uy. Aray. Sakit akong tiyan. Ha? Ano naman? Jerome, ayaw ko biyahe, please. Ako rang usa diri sa bay. Ito pa. Gituyo ni mo? Ha? Gituyo ni mo para di ko makaadto sa birthday ni Jayan? Unsa? Ano ko buang nga ba, Kayla? Nasakpa na ka. Jerome. Hey, ni atuod ka pero muragwa din mo una-una. Narakoy yun na. Kunon sa mana, kalimti na. Mag-enjoy ta karon. Asalam ni Skyla. Pila ka adlaw naman siyang absent. Ay ko ino. Among niya yung pag-skwila. Tugod lang may nag-away mi. Kagamay sa rin utok. Bay! Iskabanga. Ha? Nga naman bay? Uring absent o pila ka adlos Kayla.
Hospital mo di ay. Ha? Tito, kumusta si Kayla? Uban ni mo biyae ang akong anak. Nga siya rang usa. Nga naibaw kang nisuol ang iyang sakit. Mangutana kag kumusta ang akong anak. Sakit? Unsa'y sakit, Tito? Dunay kanser si Kayla. Unsa? Ugwa na makaya siyang lawas. Wa na ang akong anak. Unsa? Kayla! Kayla! Kayla, sa'yo ako. Sa'yo pang akong pagtuo. Wa na lang unta ti kapihay. Siguro, buhi magkaroon. Sa'yo ako. Huwag kang makasulti ni mo ini sa buhi pa ka. Pero ang tinuod, mahal ti ka. Mahal na kaayo ti ka. I know you're somewhere out there, somewhere far away. I want you back. I want you back. My neighbors think I'm crazy. They don't understand. Sa tinuod lang, nakonsensya ko sa kong gibuhat. Gitago na ko nga mo relasyon ni Kayla tungod kay gikauwaw na ko siya. Pero grabe man di kasakit nga may bawaan ako, ngawa na gid siya. Ug dili na gid ko makakita ni Kayla hangtod sa hangtod. Dili nilang kutob. Daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN.